ang tanan ning kalibutan, no matter how beautiful, no matter how great, moabot gyud ang panahon nga kini dunay pagkatapos. Ang atong kinabuhi, nga atong gipuy-an karon, ang mga bahandi nga niya kanato, kining tanan dunay katapusan. Unsa man ang mulungtad dili lamang ang atong kalag, ang mulungtad mao ang atong maayong kabubuton, ang atong maayong pagkatao, ang atong mga may binuhatan. Kay baton pa ni San Pablo siyang suwat ngadto sa Corinto, everything in this world would pass away. Faith would cease, hope would vanish, but what remains is love, because love is eternal. May buntag. Ani ana sab kita sa itong adlaw nga pamalandong sa pulong sa Dios. Ako si Padre Lucas Enoch, the spiritual director of the Divine Mercy Archdiocese of Cebu. Ug ang atong ebanghelyo karon kinutlo sa ebanghelyo ni San Lucas, kapitulo 21, bersikulo 5 ngadto sa 11. Ini mga ebanghelyo naghisgot og daghang mga butang, labi na sa umaabot nga paghitabo. Gitawag kini og usa ka eschatological gospel di na ngatong Ginoo naghisgot sa umaabot nga paghitabo sa kalibutan. Unya sa dili pa siya bubalik aron panghukom sa tagsa-tagsa kanato. Ang unang bahin sa ebanghelyo naghisgot sa templo nga hilabihan katahom nga matud pa kaginayan-dayanan sa mga manindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihanad ngadto sa Dios. Unya mingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa libutangan ini, ang tanan tumpagon gayon. Mga igsuon, ang templo sa Jerusalem maong sentro sa kinabuhi nga relihiyoso sa mga Hudiyo, the center of the religious life. And that is why the temple is very important in the life of the Jewish people, because that symbolizes the faith of the people. It is the center of their life as a nation. Apan ang atong ginomingon, moabot ang panahon nga kini pagatumpagon gayon. Ug kining mao propesiya sa Ginoo natuman diha nagilumpag ang templo sa tuig 70 AD sa mga Romanhong sundalo aron pag kastigo sa mga Hudiyo sa ilang pag-alsa batok sa Romanhong kagamhanan. Ug nining mao ebanghelyo makaigsunan naghisgot kini nga ang tanan ning kalibutan, no matter how beautiful, no matter how great, moabot gyud ang panahon nga kini dunay pagkatapos. Ang atong kinabuhi, atong gipuy-an karon, ang mga bahandi nga niya kanato, kining tanan dunay katapusan. Unsa man ang mulungtad dili lamang ang atong kalag, ang mulungtad mao ang atong maayong kabubuton, ang atong maayong pagkatao, ang atong mga may binuhatan. Kay baton pa ni San Pablo siyang suwat ngadto sa Corinto, everything in this world would pass away. Faith would cease, hope would vanish, but what remains is love, because love is eternal. Busak, kung ang atong kinabuhi, usa ka kinabuhi sa paghigugma sa Dios ug sa atong isikatawo, kining matanga sa kinabuhi bulungtad gayud. Kay ang gugma malungtaron man, pulong pa sa atong Ginoo. Hinaot nga kita, while we are still alive, while we are still waiting for the coming of our Lord, we must continue loving the Lord above all and loving one another, because this commandment would make us a true Christian if we follow this commandment to the letter. Meaning to say, nga kinahanglan nga gugma nato sa Dios ug sa atong isikatawo, mao kanunay ang atong pagabuhaton matag adlaw. Sa tanan nato mga buhat should always be an act of love. Sa tanan nato mga tinguha sa atong kasing-kasing should be the desire of love. Sa tanan nato mga tumong sa atong kinabuhi should be the end of our love. And ultimately, God, because God is love. Daghang salamat ug may buntag.